Pre, taya pod ani pre. Uli yuan na ba niya itong gibaktasan? Sa mo na sige reklamo dra Mr. Limoy noon sa di ka. Mananggot mga ka, pre. Manangkot gani ko. Nga asa matapaingan, pre. Sa ko gagaw. Noon sa naday kay kalubihan, pre. Wala gayud kay kalubian no, pero kung gagaw na kalubinan. Dagan na di kay gagaw dire. Na mga rakilagi ko kalubinan gani kay para makapananggot na sige reklamo dra Mr. Lim. Wato tanyo dili. Wato tayo sabay ka dili. Mo sabay libre ka na inom. Naunsa libre inom ni. Bantay mo. Oh, bala sa inyo ha, tara. Tara. Dire preli na pre, pagtalipod mo. Doon lang yung kaya pre. Doon na lagi sige pa makagsaban na ra dra sa Yan, ulo. kakahuyan, pre. Dami kalatian man eh. Kakahuyan ni dire pero ang unahan kalubian naman na. Ay, dito, mau na to dito. Humana ni kakahuyan, kalubihan na yun. Kalubian na tagay balay gani ni agaw no. Sure na, pre, ha? O pero dira ra mo sa unahan ha kay basi masuko si agaw ba nga. Na ako'y mga kauban dala ako ri bahalag pananghida to. Sige tara. Chatting naman yun. Uy, pre, tayo sa, pre. Dira naman ang kalubian ni agaw pre. Diri lang mahulat. Pabot mo dire. Paabot ra mo ka ako'y mananghid dito. Ako'y mubirada dito para makaarkilan ako. Sure nga makasugot na, pre. Unsa mo man dai gusto makamuminom libre. Maugay na mong gusto no. Labaw pa sa inom mong libre, gusto ko makita, sad, pre. Ulat lang mo diri. Sige. Tika may kagaw. Go, pre! Gaw. Gaw ikaw nam kay kadiri gaw. Naron ta ko'y gamay tuyo sa imong agaw ba? Sige gaw, unsa man agaw? Kanang di ba naman kay kalubinan gaw? Ay naagaw nagpananggot dito gaw. Pwede ako sa imo nanggot gaw? Ay ako man ang panginabuhi gaw, dili pwede. Di arkilahan mo na ako gaw. Pila pa arkilan mo gaw? Tagaan ka og 20% commission sa kada halin sa tuba. Dili ko musugot na gaw, kansi kay ko. Noon sa mga gaw. Mama bang kay libre nga chika sa kuha. Sika. Chika! Ting lamiya na gaw. Mo galing naman para kilahon ko nimo sa tubaan dili. Ay sige gaw, arkilay lang pero tagaan ko mo kada adlaw porsyento gaw. Dili lang kay basta porsyento. Everyday tagaan ta ka og chika, bagong chika. Ay sige, maayo kayo na gaw. Wala mananggot nako. Ju, padung nas pare ha. Pre! Pre. Tika may Kumusta? Unsa pa man di ay basta ako amo close deal sa isa ka tao, automatic larga na. sugot na ni sugot na. Sugot on diyan manuba na ta. Tara niya. Niyang kami ani. Ay kabalaka, ang una na kong kuha sa tuba. Shotting ninyo na libre. Ano ang gamit mo paniba, pre? Kumpleto na sa tubaan. Ay na dito. Ano dito niya? Tara na ta. Tara. Pre, dalig na ako dyan, pre, bakit? Lamay na kayo sa tuba, pre, ba? Laan na pre. Uy, awa pa'y sulod ba oh? Naong na, pre, naong sa pamidugaya ni mo dyan si Babaw. Ay kabalaka pre, panaog na gali ko no. Sige man mong saba dira oy, naunsa naman mo oy. Sudanin man mo ba oy? Atay. Iaguto ko na ra gani oh. Pre, ano na ni, pre? Oh mo ni, sige, mo ni inyong unang kuan sa tuba. Pre-taste na, pre, Pre-taste ni mo. Taas-taas. Oh tanawa, oh. Oh, first ni ka na kamo. Roto nga lang ha. Gusto niyo ba? Ako ng shot. Oh gani, kung dapat naman ako ni. Ug mahubog lagi ko ron kita ako chika bugha, yun ba? Sige para may kabalo ko ba kung dapat nabili ako ni baligyan nga tuba. Ano? Sino mag-isa ang sayangan? Lami ito ba pre? Sana mi pre, Sige, talawit. Ang sayangan niya pre. Oh, Pagkalami pre, nahilamos ako ba? Ilaw, pre. Usa naman sa akong ka, oy. Ilaw, pre. Lami no. Ilaw, pre, no. Mo Da. gini. Hurot ni pre, inani ka quality sa tuba, pre. dali rin ni mahalin sa online ba? Perfect yun na sa online ceiling. Picture kaya, pre. Online ba? Pang-online na to ba? Sige, hotdan ninyo ni kay mananggot ko gutro. Ako na ibutang diri ha. Burot ng ragyabo. Oh, kamo na bala mananggot ko balik. Sige, pre. Oh, kamo na pagilong mo dra ha. Online selling tag tuba, pre, ha? Kami kayo jumbay. Ini ba, pre? Inainay lang. Kasi bubudwak. The best yung kayo pre. The best kayo, no? Bullshit. Dali pre. Pre, gamay na yung kulang, pre. Mapuno na ni sa kagalo na to. Muna pre, daliin na dira ah. Mabaligyan na nato ni Minudo, pre. Post din sa Lazada ba? Na pre. Kana pre, sulod na. Gamay na lang kulang, pre. Mapuno na ito. Uno lagi ni mabaligyan ako ni Ron. Mabaligyan na nato, pre. May na, ya pre mo. Sorry, oh. Bili pang shot na to, da. Ay, kabala ka pre, nagunahon na ako sa inyo ha. Wala pa gamay. Wala na yung libre pa dyan pre. Bonus na ha. Pre, lang, ulit ko, pre. Mama na, pre. Tama na po na yan, amigo mo ta. Mga tunga ba? Para natin confidence mamaligyan niya ba?
Mag-picture ta pre, pang online ko na to pre, online Hindi, selling. picture ko. Kunyo pare, baligyan na ako ni. Cellphone mo ipagawas. Online, night market. Naman sa mo ah. Pero dala sa mong kilid ba ko? Matik mo na to pang online selling pre. Okay, picture sa ta selfie. Baligyan ako ni online. Smile pre. Uba for sale. I-post na, i-post. I-post na yun na. Yung i-upload na na. Tuba for sale. Tuba for sale. Ako ang number ibutang pre. Contact number para sa mo tawag ako mo deal sa mga tao. O gusa pre. Gusto. Okay, manaman na. Oh, thank you Lord. Kulat na lang tawag na mo kontak. Hintay pa, may tawag. May tawag. Dara. Grabe, matik man ba? Patay pa. Hello? Yes po. Opo, ako to nagbaligya sa tuba. Barato ra ma'am, 550. Isa kagalo na. Yes po. Ina export quality pre. Export quality ni ma'am, gikan pag Japan. Ang lasa niya. Charo, di mo palit. Yes, karon dayon. Barato ram delivery charge ma'am, 50 pesos lang. Di na magmahayan ni. Uy, Apa-deliver kag isa ka galon. Okay, thank you ma'am, thank you. Nagintay sa ko. Matay sa ko. grabe, first income. Pre, ang cellphone day pre, kaya akong kuan. Tawagan ako along the way. Sige. Sige pre. Hello ma'am. Asa galing address ni Dapet? Asa Kanto Crossing? Oh, coming na ko ma'am. Thank you. Ano siguro ni Hong gi-order, oh? Putik kamay. Ano ni order sa akong tuba? Hello ma'am. Ay, ikaw tong nag-order sa akong tuba? Oh, ako to, sir. Ivy? Oh, Ivy. Butso lang usulod. Oh, dayon naman dito, sir. Putik kamay. Hi ma'am, good morning. Amo din yung mag-order ng tuba ma'am. Mo na, sir? Fresh from Tree pa jud siya ma'am. Okay, sir. Japanese, mura siya Japanese export ang lasa niya. Tutsuyan na to. Karam, sir. Oh, sige ma'am, way problema ma'am. Uy, naibasoy, ramo lang ma'am. Oh, sige, sir. Tanaw ma'am, unsa kalami ning tuba na ko ma'am? Sige. Lami, lagi Lami, din. ma'am. Dili na makahilo. Dili na makahilo, tilaw eh. Lami kaya ma'am, Japanese din ang lasa na no. Sure, dili Lagi, ah. Japanese, Dili oh. mahilo. Dili, tilaw eh ma'am. Sige, sige. Unya ma'am. Nindot kayo no. Lami. Wala ang ginaingon ma'am. Imported Japanese taste. Yes ma'am. Aso ka ni ma'am. 550 rin siya. 550. Tapos ang delivery ma'am sa akong gingon sa mas 50 lang. So bali 600 na lang. Okay. Tara ma'am oh. Sige. Di ako bayad. Yes po. 1,000. Ay ma'am. Wala man ko sinsilyo ani. Di ay kuya. Sige ka na lang since dali man ipag-deliver nimo, keep the change na lang. Oh, keep the change. Sure ka ma'am? Keep Oo. that change. Oh, keep the change. Keep the change. Tika ma'am. Thank you kayo ma'am ha. No problem. By the way ma'am. Party girl ka ma'am? Ay, oh. Ba- Huning ikuan sa mga barkada. Muna, Baganan kag tuba di ay? ganahan kog tuba kay layo siya sa sakit. Gani. Although, dool siya sa igit. Gani ma'am. Pero mo na yung mga modern party girls karon ma'am nga may na magtuba. Oo nga, healthy. Kunya mo to sa ko mama, thank you sa imong tips ako ah. Welcome. Ay, moon nila, me. Sis? Oh, sis! Di ako tayo mong order, sis? Oh, diyan, sis! Diyan, sis. Oh, tilawi, sis. Lami, kain, sis. Sige daw, pe. Inahugod sa ikuan. Nami siya, sis. Good shit. Good shit kay sis. Kuya, naito ba? Ay, wala na rabaday. Kay giarkilahan na sa akong igagaw. Pero na ako'y contact number niya, day. Pwede ni mo siyang kontakon. Bihat lagi kog number kuya be. 0916 10 62 To. 645. Oo. Kontak ka lang siya, day ha. Kay wala na gyud ko kay giarkilahan nga gud niya. Sige, ako na ning kontakon. Ay, sige, day. Ay, sige, pwede pong mga kang number sa ako, ha. Pwede ko namang kontakon. Ay, pasensya ya. Pasko kay tuba ang kailangan. Pagka maldita, bayhana. Asa gito si Parijong? Amot lagi pre, kasi nag-deliver pa to ba? Layo gitilibera na to ba? Dagan, uy, pre. Ay pre! Huwag ngisi, ay. Kamusta? Okay, kayo, ay tanawa. Pila man eh. Glows go. Manke?
1K bay? Kabalo ba ka nga gihatagan kong tip sa akong customer og 400 pesos? Sure kay niya pre. Lagi, 550 naman ang to ba? Isa ka galon ni halin og 1K pre. Okay, ang tip man, kung unsa ko kapaspas nga adto sa iya ha. Kagi, pas paaptika yun. Hindi mo lang itagagag tip. Tip 400. Uti ka may niya. Unya ka nang. Ay, agaw ni mo pre. Mga hagpa maka pre. Di ba imong agaw ba? Agaw din mo pre. Way problema na kay ang kuan man gud ang agaw, ang kaagaw ang baligyan niya sa tuba 100. Oh. 20% commission per day, di ba? So na siya 20 aning 1,000. 20 raya. Oh, basig mangutana mo mahal kayong tuba na to. Tungod na siya sa law of supply and demand. Law of supply of demand. Oh, mas taas man ang demand kaysa supply. Mo to nagpamahal ko. Gas na pa delivery pe. Moto na sakto-sakto yun ang... Ang chain of production niya pre di na basta-basta kay naa na may ni-insert sa tunga. Nagets inyo wala no? Absent pa. Pero goods kayo pre. Kaya Goods ah. ginansya ni mo. 980 pesos. Let's go. Almost 98% ROI. Si 98% sobra-sobra pa. Sa 90-80. Dali na kayo Kanya pre. sabay ko ninyo. Asa man punta? Mananggot pa ta.